Inaresto ng mga otoridad ang dating TV host na si Jay Sonsa para sa kasong cyber libel dahil yan sa pagpapakalat umano ni Sonsa ng pekeng medical records kaugnay umano ng kalusugan ni Pangulong Bongbong Ang mga nagkaatbang na mga puwersa kanunay o akusar dayon og fake news. Sa tinuod lang ang mga inguni-ini nga mga sitwasyon, dili layo nga dunay abuso sa gahom nga mahitabo usab. Dili ang kagamanan ang makahukom unsa ang fake news. Higala, kumusta? Fake news. Mao kini ang nahimong usong nga unod sa mga balita karon. Ang mga nagkaatbang nga mga puwersa kanunay nga mogawas mo pagawas og balita o istorya mo akusar dayon og fake news. Kini ang sentro sa kademokrasya. Ang pagbalanse aron di moabot sa kadaot ngadto sa uban sama sa mga disinformation nga moawhag og bayolente nga mga aksyon or ilaron ang katawhan ug unsaon nga alkontrahan ang posibilidad na ang kagamahanan mao na mismo mogamit sa iyang gahom aron pahilumon dili ang fake news apan ang legitimate nga mga criticisms. Matag adlaw gilawgan kitag mga balita ug mga akusasyon sa kagamhanan nga ang mga balita mikatag fake news. Apan kun ang kagamhanan mohimo og mga dili tinuod nga claims, wala sila tulubagon. But pasabot nga niining sitwasyon karon sa Pilipinas, ang kagamhanan lamang ang igawas nga adunay katungod nga mosulti kung kinsa ang naghimog fake news o kinsa ang tinuod nga balita. Nabalaka na ako tungod kay nag-anam na kakusog ang akusasyon sa kagamhanan sa mga giingon nilang mga tigpakatag og fake news. Ug gani adunay pressure na ngadto sa ilang mga gipangakusar sama sa pagpasaka og mga kaso ug pagpangdakop nga walay mga kaso o walay sumbong. Atong hihanay kaning tanan, kinsa ang mohukom nga ang gibalita fake news. Sa usa ka nasod nga nag-function ang iyang sistemang legal, sa tinuod lang nga pagkasulti, dili ang kagamanan ang makahukom unsa ang fake news ug unsa ang matuod nga balita. Kini gahom naara sa korte o sa diskusyon sa publiko sama sa fact-checking, sa tinarong nga journalism ug debate sa publikong hawanon. Bisan dili ka abogado, nasayod kita aron masilutan ang mga naghimo sa makadaot sa uban nga mga istorya, kinahanglan moagi og striktong kriteria. Dili nga himo nga tungod kay imong giakusar nga naghimo lang siya istorya nga dili tinuod mao nga angay kanang silutan. Pananglit kining giingon nga fake news. Usaman kini ka krimen nga dili klaro ang definition. Apan mahimo kining krimen kung konektado sa laing krimen. Pananglit sa libel. Nahibaw na ini ang mga journalist nga ang mapamatud-an lamang nga sad-an mao kadtong naghimo og fake news aron dauton ang pagkatao o reputasyon sa usa ka tawo or moawhag og paghimo og kagubot or maghimo ka og sinumpaan nga mga statement nga di matuod. Buot akong ipasabot. Una nimo masilutan ang tawo nga nakasala siya sa iyang gipanabi o gibalita. Dili lamang ipamatuod sa kagamanan nga fake ang gibalita apan i-establisar nga naa siya malisyoso nga katuyuan didto sa korte. Akong usbon, sa korte dili bisan asa lang. Ang gikabalakaan lang nato sa ato karong nahitabo. Sa atong nasud, adunay gipang akusahan sa kagamanan nga mga tao nga naghimo kunog fake news nga wala moagi sa hukmanan. Sa ingon ini nga kondisyon, usa na kini kapaagi sa censorship o kita angay nga mabalaka na gayud. Asa kutob ang gahom sa kagamhanan aron iyang ma-insister nga ang mga gipakatag nga fake news. Sa prinsipyo, kinahanglan nga adunay gitawag og due process og independent judicial review. Pwede kayo ang kagamhanan mo akusar sa naghimo sa iyang giingon og fake news. Apan kinahanglang mo file siya og kaso ug ang judge sa korte mao ang musubay kung aduda may krimen nga gihimo ug ang korte dili ang ehekutibo sa kagamhanan mao ang mo-convict. Ug ang akusado natural adunay katungod nga mopakita sa iyang ebidensya, questionon ang mga witnesses ug pwede nga moapilar sa hukom. Ug kun ang kagamhanan dili mosunod niini nga mga sumbanan, pananglit ipiton ang mga franchises sa media companies, lisensya or mga administrative orders ug masilutan ang giakusar base lamang sa opinyon sa ehekutibo
sa kagamhanan, kini usa nakaklarong abuso sa gahom. Nahibaw ako nga nagdula na ang inyong mga hunahuna karon sa nagakahitabo sa atong palibot. Ilabi na sa pangutana, kung ang kagamhanan ba miabuso na sa iyang gahom. Mahimo nimong i-assess ang panghitabo pananglit sa pag-akusar sa journalist or social media personalities bisan walay judicial evidence aron lamang harason o pasirhan ang website or ang network. Kini nga aksyon usa ka klarong abuso na sa gahom. Sa usa ka piskay nga demokrasya, ang kagamhanan adunay katungod mobantay sa mga gipanulti nga makadaot sa uban. Apan kinahanglan adunay malisya or katuyuan nga mohimo og kadaot nga gitumong sa maong istorya. Apan ang kagamhanan dili mahimong mo kontrol or mopugong sa mga istorya tungod lang kay kritikal or nagsaway sa gipanghimo sa kagamhanan or sukwahi sa gipanulti sa mga naa sa gobyerno. Ang burden of proof or pagmatuod nga adunay krimen nga nahitabo anaa sa kagamhanan ug iyang ipamatuod nga naghatag kinig kadaot. Ang mga franchises ug lisensya dili mahimo nga ma-revoke tungod lamang sa pag-exercise sa free speech. Akong klaruhon, dili ang kagamhanan mao'y makasulti nga ang impormasyon o gibalita adunay krimen nga gihimo tungod kay iya kining gi-classify nga fake news. Iya lamang kini sa korte nga independente og huwes nga dili tao sa mga naa sa gahom. Sa tinuod lang ang mga ingon niini nga mga sitwasyon, ang kagamhanan mao ang target kanunay sa fake news. Dili layo nga adunay abuso sa gahom nga mahitabo usab. Isip al kontra, adunay consistent na nga pattern sa kagamhanan nato karon nga gamiton ang gahom sa gobyerno og influensya aron silutan ang mga kritiko bisan walay conviction gikan sa korte. Sulayo kuno ninyo og evaluate ang kagamhanan nato karon sa Pilipinas kung milapas na ba sa iyang gahom ngadto na sa abuso. Una, naabay gisilutan nga wala moagi og batas or patas nga husay sa korte. Ikaduha, ang kagamhanan ba nga mao ang gisaway, mao lang ang mag-define unsay matuod ug unsay dili. Ikatulo, ang mga franchises ba or panginabuhi sa gipugnan nga walay judicial findings or actual nga sayop ang gihimo sa gobyerno. Kung naay bisan usa sa atong gihisgutan, nakita ninyo na klaro nga dunay abuso sa gahom nga nahitabo karon. Kini ang hinungdan ngano nga ang press freedom, independente nga korte o civil society nga nagbantay kanunay sa gawasnon nga paggamit sa katungod sa pagbalita kinahanglan nga lig-unon tungod kay mao lamang kini ang mupugong sa pag-abuso sa kagamhanan. Kini ang akong baruganan. Kung nakaangay kamo sa atong gihisgutan, muhangyo ako kaninyo nga i-like, i-subscribe, or i-share ug pag-comment. Daghang salamat.